Igsuon ko, ubani ko ninyo magampo ta atong pangayo sa Ginoo. Labi na tong dunay mga sakit ug balatian, ubani ko magampo ta. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umukot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot ni sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo kay maglawan ug pasaylo abang sa among mga sala. Maingon nga napapasaylo usab kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panalayon namo, alwas sa kami gikan sa mga daotan. Langit na mga amahan, Lord, salamat kayo sa kinabuhi ug sa mga butang nga imong gihatag sa kanamo. Wala binigod usab, Lord, sa akong mga kimbuhaton diin. Nangamuyo ko kanimo nga unta imong ayon ang mga taong tuon nako nagpatambag ug gigamit sa ato ang mga pamaagi sa pagpanambal. Ginawa ko Ginoo nga ikaw lamang ang makagarantiyan ini sa ilang kaayohan. Ug wa ako'y mahimo, Lord, kundi kinanimo panalanginan. Usa, Lord, niya nagpasalamat kami sa kuyano uban sa mga tawo nga nagpatambal na ako diri, uban sa mga ilang pagtuog pagsalig ko sa ilang mga pag-ampo. Hinaut ko Ginoo nga imo silang luwason, imo silang ayoon sa ilang tagsatag sa kabalatian. Kini ginawa kong pangamuyo ug pasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak, among manluluwas sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Okay, so mga kaigsuonan nako no nga igsuon ako ni Kristo, hinaut ko nga ikig-uban mo karon kanato sa ato mga pag-ampo. Ug mahinaot ko nga nakabaton mo kaayuhan gumikan sa iyong pagsalit pagtuo ug sa inyong pag-uban sa ato mga pagpangalian. Ato lamang isalig sa Dios ang tanan ug mahinaot ta nga maluwas kita sa ato ang mga problema ug sakit ug balatian. So duol lang mo nato dire na ara ko sa Nuloon Mental, Davao City. Inyong igsuon Dodong Boy Sir Mananambal Binisaya ug nagaampog Dios. Daghang salamat, may buntag. Good luck and God bless.